uban sa katuyuan sa atong arsobispo, sa atong team of pastors, sa atong mass presider ug sa atong tagsa-tagsa ka mga katuyuan. Ato usab nga ilakip sa atong mga pagampo ang mga musunod nga mga katuyuan. Mass for the souls of Amparo Veloso, Alberto Veloso, Joshua Veloso, Marcusa, Dailinda Rivera, Janet Marinito, Binalia Hadita, Tony Madison Jr., Amada, Rosa Arsenal, Mass for the souls of Esmelardo. Happy birthday in heaven, offered by Anna and Blessing. Mass for the souls. Mass for the soul of Erlinda Gu. May her soul rest in peace. Amen. Offered by Linda Gu. Ang lawas sa trabaho, ipahilayo sa tanang mga dautan, sa mga disgrasya og dautan nga tao nagpamisa. Glide go. Pamisa petition mas Andresa pag Gyunang ang nagpamisa Melvin Baginang. Pamisa sa kalag ni Luis ang nagpamisa Marilu Baginang. Mass for souls in purgatory, Pantaleon Angelina Rodolfo Robendomi. Miki Dolores Lim, Maria Elena Pablo, Placida Pabilic, Lelia Castelio, Mariano Pabilic, Tomas Pabilic, Serapin Pabilic, Sergio Pabilic, Henry Pabilic, Monsignor Pelino Cabalya, Monsignor Adelito Abella, Monsignor Ranolfo Iway, Monsignor Rode Villanueva, Monsignor Carlito Puno, and Monsignor Benvenido Tudtud. Pamisa sa kalag ni Ricky Salondro, ang nagpamisa Marie Chris Rosiliosa. Pamisa sa kalag ni Romeo Rosal, Senior Patrocinio Rosal, Raquel Rosal, Edgar Michael Rosal, Niel Echenova, Julieta Rosal, Jake Rosal, ang nagpamisa Ami and Faith. Pamisa sa kalag ni Leona Arago, ang nagpamisa Arago family. Thanksgiving Mass, St. Dominic, St. Roque. Station Mass, Good Health, Ken Bal. Mass for the souls of Edgardo, Cecilia, Rolando, Florentino, offered by Kevin. Thanksgiving Mass to Holy Family of Jesus, Mary, and Saint Joseph for the love, unity, peace, protection of our family. Petition Mass for good health and a strong spirit in the Lord Jesus. Long life, love, peace, and joy. Offered by Tid and Lynn. Thanksgiving Master Lydia of Mount Carmel for consecration of baby Carmel on her 3rd birthday. With the royal family to Lydia and Carmel, petition Mass for the successful medical board exam. Albeit this for the incoming home assistant for grandchild Carmel. Mass for the souls of Dr. Edie Dante, DV, Maria Basilisa, Jose Jr., Honorable Vic, Teresita, Leonardo, Sr., Niolita, offered by Tudor and Lynn. Mass for the souls of Jose Malinaw, Exaltation Malinaw, and all souls in purgatory, offered by Josephine Malinaw.
Thanksgiving Mass for all the blessings and graces received. Thanksgiving for all the answered prayers. Thanksgiving to Mama Mary, Saint Joseph, Senor Santo Niño, Sacred Heart of Jesus, Holy Spirit, Saint Jude, Saint Anthony, for the souls of Epifania, Filomeno, Bernardo, Lumapa, Senior, Maria, Santos, Carlos, and all souls in purgatory. Mass for the soul of Juan Ceballos, offered by Julius. Thanksgiving Mass, successful operation of Jaime, cancer success. Petition Mass, enlightenment, conversion of Jaime, Jadi Angela, healing and deliverance from sickness, especially cancer. An operation, break the bondage of patterns or negative traits and hearts and traumas. Reparation for the sins committed against the Immaculate Heart of Mary and the Sacred Heart of Jesus. Reparation of personal sins. Continuous healing and successful chemotherapy of Jaime. Mass for the souls of Villaflor, Lloyd Amanti, Gloria Villaflor, Jacinto Villaflor Sr., Lorita Lau, Robin Lau, Luisa Lau, Cornelia Lau, and Mattia Lau, offered by Lau and Villaflor family. Petition Mass, complete healing, Maria Rubica, Father Eric, Sister Buong, Sister Pasita, offered by Mr. and Mrs. Chu. Thanksgiving God the Father, Holy Spirit, Sacred Heart of Jesus, Mama Mary, Saint Joseph, Santo Padre Pio, San Pedro Calungsod, all saints and angels in heaven. Petition Mass, pasalamat sa successful and perseverance of Ralph Carly Payusan in his priesthood studies for graduating cum laude in B.S. Philosophy. Salamat, Lord. As per the souls of Praxedes, San Antonio, Romeo, Primitiva, Marilo, Roque, Marinel, Jose Juan, Maria Therese, offered by Sarah Payusan. Petition Mass, change of behavior for peace and harmony of my relationship with my husband, gift of determination for my ranking, preparation and plan and for masteral soon. Mass for the souls of Romeo, Hermini, Helda, Ismael, Andresa, Sigonda, Sosima, Fernando, Isabel, Marshall, Soico Sr., Benigno, Tatay Sino, Sarah, Samuel, Petra, and Alan, offered by Lubrigas and Fontanar family. Petition for good health, guidance, enlightenment, peace, financial stability, success in business, success in school, successful job application, success operation, fast recovery, complete healing, conversions of travel, protection against COVID-19, and healing of family tree, offered by Norita, Kwan family, Amelita, Carpila, Marilyn, and Rose Jeffrey. Thanksgiving for all the graces received in honor of Archangel Michael, Gabriel, Raphael, St. Joseph, Mother of Perpetual Help, Señor Santo Niño, St. Joseph, San Roque, San Antonio de Padua, Santo Padre Pio, Holy Trinity, Virgen sa Guadalupe, Our Lady of Mount Carmel, St. Philomena, St. Lucia, Our Lady of Immaculate Conception, Our Lady of Miraculous Middle, St. Teresa, offered by Lita Casals, and family, Clarita Panisan, Marilyn, and Rose Jeffrey. For healing and conversion of Carlos, Maria del Carmen, Carlos, Adrian, Laura, Jose Antonio, Ruth, Andres, Chigo, Alejandro, Margarita, Natalia, Isabel, Fernando, Alvaro Ferdinand, Adriana, Mauricio, Emiliano, Claudia, Julian, Andres, Carlos, Maria, Dolores, Luis, Manuel, Barbara, Carmen, Maria, Luis, Rini, Rocio, Cami, Maria, Isabel, Maribel, Maria, Jose, Ana, Amaya, Mariel, Alvaro, Fernanda, Monica, Santiago, Lolina, and Alejandra, offered by Jeannie. For the eternal repose of the following, Reverend Father Jose La Peña, Selvia Binondo, Rino Binondo, and Carica Arnapia. Mass for the souls of Felix, Norma Ganchoy Kwan, Jovita Kwan, Maria Tisha, Maria Dalisay, and parents, Marcelino, Cornelio, Rebecca, Luila, Axel, Hansel, Ana, Hari, Yosing, Soising, Jesus, Ivan, Federico Gotico Sr., Federico Gotico Jr., Maria Sansa, Andres, Mandinga, Florentino, Catalino, Milagros, Romulo, Antonio, Amad, Sergio, Ahong, Felipe, Peyo, Yonela, Manuel, Winifreda, Nestor, Mateo, Restituto, Rodolfo, Bergie, Teresita, Jack, Godofredo, Ida, Randolph, Bernardo, Fernando, William, Jaime, Judito, Apollo, Tiku, Norma, Daisy, Carmen, Paulding, Nelson, Pasia, Binansing, Severino, Fanny, Richard,
Rosario, Rogelio, Dodong, Celso, Claire, Lodi, Josepina, Florencio, Romana, Teotimo, Ivan, Mario, Pansing, Rosita, Ignacio, Christopher, Yol, Denise, Helen, Ashley, Large Person, Edwin, Bernadita, Alfonso, Lita, Pinsoy, Pedro, Charina, Patricia, Bito, Alan, Lisa, Melanie, Jero, Lamberto, Babi de los Santos, Perla, Porit, Nanding, Franklin, Rodi, Eduardo, Isang, Delia, Ernesto, Henry, Pax, Nonoy, and John, Seferino, Tadeos, John, Jerome, Jolita, Chingol, Antonia, Felipe, Pinky, Pascual, Hope, Lemel, Jack, Ernest, Templatio, Lorenzo, Mahal, Regina, Rex, Paul, Vanessa, Tolomeo, Carla, Marco, Andre, Felicita, Laika, Hannah, Lilian, Ivan, Rolando, Yoyon, Rapino, Joan, Rodi, Eduardo, Peter, Nonoy, Malu, Naomi, Yayo, Eduardo, Albert Perez, Ray Bicoy, and all souls offered by Kwan family. Mas per the souls of Belpedo, Gugu, Haksu, Maria Gu, Avelina Gu, Arnold Pogo, Hilaria Naba, Cynthia Gonzalez, Vicente and Rosario Shatan, Hokshul, Yudo Eng, Yudo Newton Kempu, Xiong Shoing, Martin Gu, Emily Gu, Sister Rosario Justiniane, Vidal Espilita, Loisa Tan, Sister Teresa Yang, Alvin Oy, Edward Lim, Father Fernando Suarez, Pascual and Maria Amado, Melvin Amado, Emma Amado, Manuel Mabatid, Hosien Dodong Jason, Henry T. Joaquin, Israelia, T. Binji Magpayo, Eileen Bernal, and all souls offered by Espilita family. Mass for the souls of Larira, Rafael, Jack, Sergio, Tini, Carol, Cynthia, Marilyn, Douglas, Darlene, Ninita, Nilda, Clarita, Miguel, Senior Miguel Jr., Ana, Francesca, Eupimia, Dominador, Maximo, Danilo, Elena, Charles, George, Roger, Modena, Leonie, John Robert Santos, Victorio, Hosto, Ambis, Ricardo, Danilo, Tito, Show, Permin, Ruth, Lolita, Camel, Angel, and all souls in purgatory, offered by MH and GM. Mass for the souls of Arlen Bacalso, Mario Mahusay, Marilo Mahusay, Romeo Bebera, Rodolfo Gabini, Mateldi Gabini, Placido Bacalso, Rosario Bacalso, Pompeo Panoy, Emigdeo Poni, Pablito Nalsaro, Nicalo Digamo, Remihia Gabini, Sara Biolita Garso, Danilo Pondon Sr., Maribic Sr., Kidrick Upo, Beber Berdida, and all souls offered by Bacalso family. TC, Eladio, Clara, Maxima, Celso, Clara, Pablo, Norma, Carlota, George, Angel, Roger, Modena, Ana, Anselma, Portona, Locio, Mauricio, Patricio, Maria Eufemia, Dominador, Lorenzo, Mario, Damiana, Rodi, Frivata, Gualberto, Francisca, Pacencia, Rinaldo, Eleuterio, Elena, Hosto, Senior, Hosto, Ambit, Junior, Pocario, Arturo, Loida, Aida, Jack, Rafael, Glynn, Santos, Maximo, Mareros, Ricardo, Daniel, Lito, Vicky, Benjamin, Caridad, Carlota, Lola, Mauricio, Alfonso, Benedicta, Dayan, Carol, Permin, Cynthia, Sonia, Susan, Rubin, Bernadette, Audrey, Ricardo, Danilo, Maximo Jr., Lito, Fermin, Mareros, Anita, Chito, Quirino, Francesco, Ninita, Nelda, Marilyn, Darlene, Douglas, Santos, Angelino, Camel, Simeon, Pidina, Filino, Hober, Veronica, Estepanie, Chita, Emmanuel, George, Charles, Marco, Janet, Joseph, Christina, John, Robert, Margaret, Maisy, Joseph, Lawrence, Denise, Josephine, Sunny, Cecilia, Mary, Adeline, Catherine, Rosie, Jack, Rafael, Santos, Noli, Dionisio, Astero, Rose, Rosemary, Rachel, Ines, Risa, Ursula, Ian, Joe, Evelyn, Beatrice, Gregorio, Florentine Sr., Florentine Jr., Gorgonio, Isabel, Ray, Gabriel, Meliton, Manuel, Agnes, Owen, Bonifacia, Roberto, Terry, Glenn, Esther, Charlie, Grace, Taning, Toto, Dick, Nini, Primitivo, Locio, Soledad, Rose, Tanto, Antonio, Teresita, TC, Dayan, Alfonso, Benedictan, all souls offered by MH and GM. Mass for the souls of Elise Wilson, Elpidio, Solida, Cecilia, Pasito, Antonio, Pauline, Benjamin, Maria Jose, Dinis, Nicolas, Garcia, Manuel, Gocham, Solomon, Aquilina, and ancestors and holy souls in purgatory, offered by the Panganiban and Po family. Mass for the souls of Narciso, Senior, Agustina, Jacinto, Grace, Teresita, Roberto, Pilad, Anaclito, Gloria, Lulong, Remigio, Rita, Vicente, Ricardo, and all souls, offered by Norita Hotzel. Mass for the souls of Jose Jr., Nemesio, Jose Kima, Alejandra, Esmeralda, Montano, Hilario, Magdalena, Jose Boyna, Alicia, Felix, Felicidad, Ninita, Eladio Jr., Cecilia, Norma, Ferdinand, Flora, Bettina, Anita, Marlena, Berhelio, Senior, Rora, and all souls, offered by Evelyn Season. Mass for the souls of Brexidis, Romeo, Primitiba, Marilu, Jose Juan, Maria Lucinda,
Anastasio Crespin, Bernardino Wenceslao, Rosalinda Agapito, Teresa Nolsol, offered by Sarah and Jeffrey Presentacion, Gregorio Bagono, Gregorio Alolor, Hipolita Iki Ginara, Cipriana, offered by Geraldine C. Mass for the souls of the Ugracias Casals Coro family, Lamberto, Felisa, Elvera, Imag, Gregorio Bahamondi, Jose Fernandez Jr. and Sr., Albianes, Arnel Mabitad, Francisco, Eustaquia, Luchi, Pedro, Lariana, Coro, Restituto, Aquilina, Elias, Antonia, Camiko, Prudencia, Emilia, Jacinto, Guadalupe, Tuto, Robert, Cecilio, Portona at Portona de Gracias, Vicente, Florina, Jose, Anto Taypas, Antonio Benvenido, Benjamin, Florina, Bakik, Alabera, Nida Marceliano, Santiago, Alvin, Gida Anton, Adolfo, Anthony, Ariola, Marianito, Eusebio, Laura, and all souls, offered by Casals family. Mass for the souls of Crisanto Sepico, Crisanto, Fernanda, Chris, Anton, Wilfredo, Antonia, David, Ana, Santos, Paul, Vincent, Vicente, Luzminda, and Krista Luis, offered by Crisper and Selwyn Abijo. Mass for the souls of Cristita, Victorino, Ida, Isaias, Manuel, Senior, Manuel Jr., Edelisa, Hobin, Fernando, Teresita, Melchor, Isagane, Romeo, and all souls, offered by Lucel Gakrama. Mass for the soul of Father Bobby Paraguaya, offered by all pressed. Mass for the soul of Hobencha Anyora, offered by Anyora and Navarro family. Mass for the souls of Vicente Jr., Magdalena, Maria Magdalena, Gerardo, Maria Cecilia, Salud, Vicente Sr., Nicolas Apolinaria, Pastora Anisito, Catalina, Nemesio, Olympia, Stanislao, Renario, Juan, Hilin, Manuela, Agnes, Maximo, Lia, Elma, Roda, Melindres, Lariente, Tisi, Clara, Rimondo, Falharica, Lia, Sanico, Veloso, Sulante, Melendres, Gerardo, Carmencita, Beatriz, Ponso Jr., Felicissima, Lourdes, Simeon, Petra, Alfredo, Julita, Josephine, Edna, Miguel Sr., Miguel Jr., Junicio, Roda, Binipacio, Joel, Fredo, Juanita, Victor, Arnor, Toro, and all souls, offered by Lisa. Mas Agri, Andrisa, Pitacio, Domingo, Junior, Quino, Fabio, Eugenia, Danilo, Rodolfo, Senior, Rodolfo, Junior, Jose, Rosita, Pasita, Lualia, Yolohia, Magdalena, Yolusito, Jomar, Mark, Kibin, Vicente, Lolita, Cardinal, Ricardo Vidal, Reverend Father Jose Lapina, Monsignor Carlito Pono, Father Fernando Suarez, Father Nilo Neminio Herminiana, Herminia, Fortunato Agustin, Gina Presidio, and Paternal Souls in Purgatory, offered by Bijoy. Mass for the souls of Clarita, Godofredo, Crescencia, Sosimo, Lucia, Victoria, Patricio, Perfecta, Ibon, Ezequiel, Luminada, Alper, and all souls offered by Mildred Umpoku and Sosimo Umpok. Mass for the souls of Clarita, Godofredo, Crescencia, Sosimo, Lucia, Wilfredo, Pio, Patricio, Perfecta, Ibon, Ezequiel, Limina, Alper, and all souls offered by Mildred Umpoku and Sosimo Garcis Umpok. Mass for the soul of Rodolfo Carpila, offered by Amelita Carpila. Mass for the souls of Milagros Rodis, Jesus Rodis, offered by Marilyn and Rose Chipri. Mass for the souls of unborn babies, aborted babies, all departed relatives and friends, for all people who died from COVID-19, and for all poor souls in purgatory, especially the forgotten ones. Daghang salamat ug maayong gabi kanatong tanan. Palihog mangluhod alang sa pagampo sa proseso sa kanonisasyon sa alagad sa Dios, Arsobispo Teofilo Camomot. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Makagagahom ug kanunay nga buhing Dios, sa imong grasya kang gugma alang kanimo, mao ang naghimo sa imong alagad Teofilo Camomot sa paghalad siyang kinabuhi diha sa pag-alagad kanimo isipari ug obispo. O sa kakinabuhi sa pagdumili sa kaugalingon, makanunayon sa pagampo, ug mangyatagon sa gugmaalang sa kabos ug sa mga nanginahanglan. Itugot ng iyang mga hiyas, maghatag sa tanan ug makanunayong panagingnan,
og makita sa simbahan nga ngay siya ibayaw sa kadungganan sa altar. Isip timaan sa imong kaayo alang sa pagpasidungog nining imong alagad. Mapaubsanon kaming nangalyo po kanimo, imong itugot ka namo kining among gipangayo. Dini ibungat ang imong pangayoon. So Kristo among Ginoo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo anak ka sa mga langit pagdaygon ng imong ngalan. Moabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Gula namo sa dagad lawa dengan namo kanlawa gusala kami sa mga sala. Mga nagabasaylo kami nagasala kanamo dili mo kami tugyan sa panlay. Dano alwasa kami sa karatan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria nang kasi Dios iampo kami ng sala karon sa oras sa kamatayan. Amen. Himaya samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa makatuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Palihog manglingkod.
Alagwanindo galay sa Angelos. Singalan sa manog sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Angelos Ginoong Hipolo kang Maria. Salalang sa Espiritu Santo. Mangimay ka Maria na punong kasgrasya ang Ginoong Diyos na kanimo. Wala ni ka sa bayan tanan blan sa pambungas tayo sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala karon og sa oras sa among ikamatay. Amen. Ani ang lipon sa Ginoo. Magtuman ka namo. Magimay ka Maria na punong kasgrasya ang Ginoong Diyos na kanimo. Wala ni ka sa bayan tanan blan sa pambungas tayo sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala karon og sa oras sa among ikamatay. Amen. Ugang pulong na himong tao. Ug mipuyo siya uban kanato. Magimay ka Maria na puno sa grasya ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulaan ikaw sa bayan tanan, bulaan sa umbungas tayan mo sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala karon og sa oras sa among ikamatay. Amen. Iyampo mo kami santang inahan sa Diyos. Aron mahimo kaming takos sa mga saad ni Kristo. Magampo kita ang grasya mo nangamuyo kami Ginoo. Ibubo sa among mga kasing-kasing. Aron kami nga pinaagid sa babalo sa anghel na sayad sa pagkatao ng Kristo imong anak. Tungod sa gasakit o kamatayan sa krus, madalawang taong adto sa mamayaong pagbanhaw, kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Himaya sa manog sa anak sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Amen. Singalan sa manog sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Diyos ng natutulog, aniya kami karoon. Binuksan ang kasikasin sa inatulong. Dinununan ang tibay, inatanim, gitawag, para lamang mabuhi sa imong mga hatag. Para lamang mabuhi sa imong mga hatag. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasab kanimo. Mga igsoon karong adlaw atong gihandom si Santo Domingo, usa ka pari ug founder sa Order of Preachers. Atong ihalad kini ato santos nga misa uban sa mga katuyuan gibasa ganiha alang sa tagsa-tagsa nato ka mga katuyuan ingon mausab ang mga katawhan nga nagkinahanglan sa atong mga pag-ampo lakip na ang mga kalag sa purgatorio. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita pagsaulog nining santos nga misa. Ikaw gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Ginoo, si Santo Domingo pinaagi sa iyang pagpahanungdan ug pagtulunan, magtabang unta sa imong simbahan. Mahimo unta alang kanamo nga santos nga tigpangama, siya nga bantog nga magwawali sa imong kamatuoran.
Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Nag-ingon ang Ginoo, taliabot ang panahon ug maghimo ako bag-ong kasabutan uban sa katawhan sa Israel ug sa Juda. Dili kini sama sa kasabutan nga gihimo ko uban sa katigulangan nila sa dihang gikuha ko sila gikan sa Ehipto. Wa nila tumana ang maong kasabutan, bisan og ako ang ilang Ginoo. Ako ang Ginoo, ang nagsulti niini. Inigabot ni adtong panahona, mao kini ang kasabutan nga himuon ko uban sa katawhan sa Israel. Ibutang ko ang akong sugo sa ilang kaisipan ug isulat ko sa ilang kasing-kasing. Ug mahimo ako nga ilang Dios ug sila akong katawhan. Ako ang Ginoo, ang nagsulti niini. Dili na kinahanglang tudluan ang usa ka tawo sa iyang katagilungsod bahin sa pag-ila sa Ginoo. Kay silang tanan makaila naman kanako gikan sa labing timawa ngadto sa labing inila. Pasayloon ko ang ilang mga sala ug dili ko na hinumduman ang ilang mga kasaypanan. Ako ang Ginoo, mauni nagsulti niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Lubusang akong kasing-kasing, O Diyos. Lubusang akong kasing-kasing, O Diyos. Lubusang akong kasing-kasing, O Diyos.
lulusang akong kasing-kasing. O Diyos, Alleluia, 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 Alleluia. Pagay ko ng Diyos, Alleluia. Pagay ko ng Diyos, Alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo, sumala ni San Mateo. Himiyaw ikaw, O Ginoo. Unya miadto si Jesus sa yuta duol sa lungsod sa Cesarea Filipo, ug didto nangutana siya sa iyang mga tinun-an. Sumala sa mga tawo, kinsa man ang anak sa tawo, sila mitubag. May nag-ingon nga siya mao si Juan nga magbubunyag. Ang uban nag-ingon nga siya mao si Elias. Samtang ang uban nag-ingon nga siya mao si Jeremias o laing propeta. Si Jesus nangutana kanila, apan kamo, unsa may inyong ikasulti, kinsa man ako. Ug mitubag si Simon Pedro, ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Giingna niya si Jesus, Simon, anak ni Jonas, bulahan kagayod kay kining maong kamatuuran, wala moabot kanimo gikan sa bisan kinsang tawo, kundili gihatag kanimo sa akong amahan nga atua sa langit. Busa sultihan ko ikaw si Pedro, ug ibabaw na ining bato, tukuron ko ang akong simbahan. Ug bisan gani ang kamatayon, dili gayod makabuntog niini. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit. Ug ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Unya gipinahan ni Jesus ang iyang mga tinun-an nga dili sila manugilon kang bisan kinsa nga siya mao ang Mesiyas. Sukad niya itong higayuna, giingnan ni Jesus ang iyang mga tinun-an sa tin-aw na gayod nga pagkasulti. Kinahanglan nga moadto ako sa Jerusalem ug paantuson ako pag-ayo sa mga punuan sa mga Hudeo ug sa mga pangulong pari. Ingon man sa mga magtutudlo sa balaod. Patyon ako nila, apan sa ikatulo ka adlaw, mabanhaw ako. Tungod niini gidala siya ni Pedro pahilayo sa uban o giingnan. Dili unta kana mahitabo kanimo Ginoo. Miliso si Jesus ug miingon kang Pedro, pahawa Satanas, nagbabag ka kanako kayang imong huna-huna sa tawo ug dili sa Dios. Mga igsoon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, Kristo. Manglingkod sa makadiyot. Mayong gabi kaniyang tanan. Mga igsoon sa ato ang Ebanghelyo karon, si Jesus mihatag og duha ka pangutana ngadto sa iyahang mga sumusunod o sa iyahang mga disipulo. Same ang question apan nailahi og gi-address ang maong pangutana. Una, nangutana siya, kinsa man ako sumala sa mga tawo. Kinsa man ako sumala sa mga tawo. Ug mitubag dayon ang iyang mga disipulo. Mingon siya, may nag-ingon nga siya mao si Juan nga magbubunyag, ang uban nag-ingon nga siya mao si Elias, samtang uban nag-ingon nga siya mao si Jeremias o laing propeta. Pag human nakadungog si Jesus sa tubag sa mga disipulo, nangutana na usab siya ubalik. Apan sa lahi na pod nga gi-address para kaninyo, kinsa man ako. Una nga pangutana, para nila kinsa man ako. Nining ikaduhang pangutana, para ninyo kinsa man ako. Mas personal nga pangutana.
Mitubag dayon si Simon Pedro, mingon siya, ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. So si Simon Pedro, nakaila siya ni Kristo, tungod kay nag-uban-uban man siya. Sud sa pila ka tuig, nakita siya sa mga milagro nga gibuhat ni Jesus, sa pagpangayo og mga bakol, mga masakiton, sa pagpakaon sa gigutom, ingon man usab siyang mga pagwali. So si Simon, wala lamang siya nakahibaw mahitungod ni Jesus tungod kay nakadungog siya sa uban, kundi siya mismo personally nakasinati siya ni Kristo. Ug tungod niya na gidayig siya ni Jesus. Gani giingnan siya nga, ikaw Pedro, ibabaw niining bato pagatukuron ko ang akong simbahan ug walay bisan kinsa nga maka tumpag niini. So mao na nga si Simon Pedro, tungod sa hugot ug lawom nga lig-on nga pagsalig ni Pedro, siya maoy nahimong head sa simbahan ni Kristo. Mao nang si San Pedro maoy una natong Santo Papa sa ato ang simbahan. Mga igsoon sa atong panahon karon, makaingon kayo kita nga kung ganahan tag information, daghan dali ra kay na nato makit-an. Kung naalang ta internet connection, ang informations nga ato ang pangita, makit-an day nato. Mo type lang ta. Let's say for example, who is the founder of the Catholic Church? Type lang ta diha. Mugawas dayon. Nya daghan kay nang informations diha. Who is Jesus Christ? Mugawas day na diha, daghan kay diha. Mga about ni Kristo. Unya tungod niya na aduna po tay idea ni Kristo, which is good. Gani mo basa po tag Biblia, makaila po ta ni Kristo. Basa po tag mga libro nga sinulat sa mga santos, makaila po ta ni Kristo. Apan gipahinumduman kita sa atong ebanghelyo karon mga igsoon nga kinahanglan usab kitang makaila gayud ni Kristo. Pinaagi sa atong personal nga kasinatian ngadto kaniya. Siguro moatubang nato si Kristo, moingon si Kristo, kinsa man ako sumala sa imong silingan, makatubag ta. Kinsa man ako sumala sa simbahan, makatubag ta. Pero kung mangutana si Kristo, para nimo kinsa man ako, mao nay angayan natong tubagon. Mga igsoon ko ni Kristo, atong pangayo ng grasya sa Dios, nga unta atong masinati gayud si Kristo. Mailhan gayud nato si Kristo. Dili lamang pinaagi sa mga libro atong mabasa, kundi atong maila-ila si Kristo, pinaagi sa atong inadlaw-adlaw kasinatian, sa adlaw-adlaw magpadayon sa atong kinabuhi nining kalibutana. Ug ato usab mahimamat si Kristo labi na diha sa Eucharistia sa panahon nga kita mga lawat. Again, aduna kitay duha ka pamaagi nga makaila kita ni Kristo. Una, sa mga libro o sa mga istorya sa tao, ikaduha sa atong kaugalingong kasinatian niya. Nga nakasinati kita sa iyang gugma, nakasinati kita sa iyang pagpasaylo. Manindog palihog. Magampo kita uban ang abli nga kasing-kasing ngadto sa Dios Amahan alang sa atong kaugalingon mga panginahanglan. Moingon kita, Ginoo panalangini kami kitang tanan. Ginoo panalangini kami. Nga ang Santo Papa, si Papa Francisco, ang manununod ni San Pedro, maalamong mugamit sa gahom sa mga yawi, sumala sa laraw sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo panalangini kami. Nga ang gahom sa dautan, dili mo daog kanila nga naghupot og mga katungdanan dinhi sa atong katilingban. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo panalangini kami. Nga ang tanang matuuhon kanunay mututok kang Kristo, isip sukaranang bato ug pundasyon sa ilang kinabuhi. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo panalangini kami. Nga ang mga masakiton ug mga idaran masuportahan ug mahigugmaong matagad sa ilang mga kapamilya ug mga kahigalaan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo panalangini kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo panalangini kami. Nga sila nga mihalin sa na gikan niining kinabuhia,
dinanaga ni Kristo, makapahulay didto sa gingharian sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Amahan, tinubdan sa tanang kinaadman, ang imong anak mitugyan sa iyang gahom ngadto sa simbahan. Sa among paghalad nining among mga pagampo, tabangi kami nga matuman namo ang imong laraw alang kanamo. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Pagduni ka di sa tanang kalibutan, pagdukan sa imong kanang gihatadon, nadawat na kining among gihalad, ang tanong binungabot sa utang. O ginamasa kamo sa mga tao, mahimo silang kalano sa talaga ng tanang. Amen. Daido ng Diyos, daido ng Diyos, daido ng Diyos, santo sa pag-angkura. Daido ng Diyos, daido ng Diyos, daido ng Diyos, santo sa pag-angkura. Mga igsoon, pagampo kamo raw ng ako ganyong sakripisyo. Dawaton ta sa Dios nga mahan makagahom sa tanan. Dawaton tayo sa Ginoong Kristo, gikan sa imong mga kamot, alang sa bilay bagmay siyang ngalan, alang sa kapuslanan o sa tubugyan santos nga simbahan. Ginoo, sa pangama ni Santo Domingo kaluyi patalinghugi kining among mga pagampo nga among gihalad kanimo. Sa dakong gahom nining sakripisyo liguna sa panalipod sa imong grasya ang mga tigsabuag sa pagtuo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasab kanimo. Ibayaw ang inyong makasing-kasing. Amo nang ibayang mo Diyos Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang ngayong matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni Santo Domingo. Sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panig-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudloan pinaagi sa iyang pagwali ug ipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo. Ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos, nagaday kami sa imong kahalangdon sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, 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 Santos na Ginoo, Diyos sa kadahuman, puno ang langit ug lupaw. Santos, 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 Santos na Ginoo. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining magasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mipikas og mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon.
Dawata kini og Panginoon kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Kristo namatay, Kristo nabanhaw, Kristo ang balik niya. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw na Jesucristo, naghalad kami kanimo Amahan na ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among papa, ni Jose among arsobispo, sa iyang kaabag nga mga obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Hiusahon ta karon nato nga pagampo ginamit ang mga pulong gitudlo kanato sa atong manunubos. Sayuta maingon sa langit, ang kalanunan sa matagad na iyapat na mo karon at layawan. Pagkasaylo kami sa among mga salam, Dahilan na nagpasaylo kami sa mga nakasalatan namin. Ipiling mo kami dito diyan sa panulan. Pinunuan, luwasa kami, luwasan kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man naging harian ang gahumagang himaya hantod sa kanturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Nasab kanimo. Ipakita ta karon ang timaan sa tong pag-inigso na ipanagdait og kalinaw sa tanan. Peace.
sala sa kaluluwaan. Kaluwi kami, katago kami sa Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko ang ay makalawat kanimo apan pamulong lamang o mamaya ko. Vel corporis sangri Cristo, ci custodis capilla vita eterna. Amen. Sa dalat, halad ko kanimo ang tanan. Kasakit o kalipay, pangalanan o kalampisan. Ginoo, haniwa ko, sa kanunay, mawalagad kanino. Ginoo, kandagi ako, natulang konta ang kanan, mga sugo mo. Magampo kita. Niining paghandom kang Santo Domingo, mikalawat kami sa langit ng sakramento, Ginoo. Itugot nga ang imong simbahan uban sa timos nga debosyon, makatagamtam sa gahom niining sakramento ug katabangan unta sa pangama niya kansang mga wali nakapalambo sa maong simbahan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Nasa kuno. Manalangin ka ng Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ang Espiritu Santo. Amen. Mga igsoon na halad na tong santos nga misa, lakat na kamo, ug dadanyo ang kalinaw ug ang gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Sa ubang tinagin, sa pag-igumang yatong biyatan. Itayon ang mga masulugon, atong hutayon ang ilang pag-uwi.